Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. Adlaw man karon sa kasing-kasing. Happy Hearts Day sa inyong tanan diha mga listeners. Ug labi na sa akong mga silent listeners nga gapaminaw kini sa atong Palamay Drama. Labi na po sa atong mga OFW mga komentor na ko sa una. Balo ko nga naminaw gyapon mo sa ato ang Palamay Drama. Si wala na mo nag-comment, naminaw gapon mo o salamat jud kay sa imong kanunay nga pag-suporta sa ating mo pirmi. Happy Valentine's sa inyong tanan diha. O kini atong i-upload karon, haom jud ni siya sa adlaw sa mga kasing-kasing kalingaw kani atong drama. Subon ako pagpasalamat atong listeners tanan na jud mo pirmi ga suporta. Nala ko ihanyo sa imong listeners katong mga mubo lang ads na out nga dili lang pud niyo escape mga listeners. May lapod mga listeners nga nasa time mabawi sa itong hangguan nga pag-edit. Laban na sa mga listeners, miski sakit sa mata sa pag-edit, natuwa nga maka-upload ng juta. O karon kini atong drama, timing kayo, Valentine's Day karon. Kini atong drama nga i-upload karon, Palamay Drama Compilation Part 162. Nakaabot ng juta aning Part 162. May unta makaabot pa tawag 200 mga listeners no sa inahinay. Basa gapon ko sa atong mga comments katong last nga gi-upload para nasa tay ma-appeal sa akong pag-vlog. Kung wala pa naka-subscribe mga listeners, palihog po kong subscribe sa para po madugang-dugang gamay ato ang subscribers. So, salamat kayo sa inyo mga listeners. First comment na to si Bernadette Larcy. Lingawa sa hotdog na hilaw idol. Karelate jud si Bernadette Larcy. Salamat sa inyo Bernadette Larcy. Kaduang comment ni Bernadette Larcy. Na shot na brum makalingaw drama si Gramig katawa. Lingaw jud kay din si Bernadette Larcy. Salamat sa inyo pag-usap. Si Oscar Abaydog, salamat sa idol. Wag tang nasad mga stress ani idol. Salamat jud sa inyo Oscar Abaydog sa imong kanunay nga pagpaminaw na jud ka pirmi. Ga sunod, salamat sa inyo diha. Si Ma'am Jelsam 99, payong hapon sir idol, pasensya ka na, super busy ko, ganyan buntag, nawalan ko kay gayon makapaminaw habang nagtrabaho. God bless you and family. Daghan salamat sa inyo Ma'am Jelsam 99 nga maski busy jud ka, di mo jud gigahinan nga maka-comment ka ma'am. O kana ma'am, isa jud nga kapadasig sa kuha nga mag-edit jud ko pirmi ma'am kay naa jud ka pirmi. Salamat jud ka sa imo ha sa imong kanunay nga pagsunod paminaw sa atong mga gina-upload nga drama. Ug sa imong paghatag ma'am pirmi sa akong super thanks. Daghan jud salamat sa imo ha. Amping-amping dia ma'am sa imong trabaho diha sa Hong Kong. Si Hilda Asuncion Birahe Bombahi. Salamat Hilda Asuncion. Si Sipri Grid TV. Mega love set out. Shout out si Sipri Grid TV. Salamat sa mga Sipri TV. Clarice Pag sa tanan Bisaya nga drama akong gapaminawan kinira ng pinaka the best jud hastang lingawa. Akong lolo si ug katawa aning drama super funny ug comedy. Salamat sa inyo Clarice Pag sa imong lolo nga paminaw. Salamat sa inyo ha. Si Isil Kandi, salamat sa inyo upload sir. Salamat Isil. Si James Panyola, salamat idol. Kay naanasab lingaw na drama, ingat tol ang God bless you. Wala skip ni Dol, bisan 3 minutes pa ang advertisement. Daghan jud salamat sa imo James Panyola ug sa imong pagwala escape. Daghan jud salamat sa imo nga nakasabot jud ka sa ato ha. Amping-amping po diha James Panyola. Si George Polistico, lingaw na sad akong tito ani idol. Kinsa kunoy anda makigtari karon February 14 sa akong tito chat lang. Tari Valentine's man karon jud plastiko. Na joy kadit siguro imong lulo ani. Salamat jud sa imo jud plastiko. Kaduang comment ni jud plastiko, akong tito idol sige og pag-ahi diri kaso wala kunoy bai. Jud no, isud jud pangitaon karong bai no kay nanay mga tag-iya. Salamat sa imo jud plastiko. Si Rosemary Princess, upload pa idol kay lingaw kayo. Salamat Rosemary. Kunang comment ni Rosemary, okay ning drama idol, salamat. Si Ginaline Saros, nice. Si Barbie Kasdi, shout out idol, kay nindot kayo imong mga drama. Salamat sa mga Barbie Kasdi.
Si katulong comment ni Bernadette Larsi, thank you again idol. Daghang salamat po si Moada Bernadette. Mga itong listeners, ang atong tanang ga-comment, ug atong gibasa karon sa atong part 162, ug ato na sugdan na to ang Palamay Drama Compilation part 162. Ako si Minggo. Ginaingon, kung ninyo ka na, sado pa, unya mangita ka paglain, kana sala na. Mao kini natabo sa kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kung ko'y iwan mo. Ming, ikaw ron ang humot kaayo? Oo, Minerva. Ngano nagpahumot man ka, Ming? Nagpahumot lang kay bahuan niya kanako. Ikaw bahuan niya na kanako, niya bahuan sa mga pasahero. Sobra naman kas na po katuig nga nag-drive, Ming. Karon na lang bahoan ni mga mapasahero? Ay, noon sabi ka Minerva. Karon lang ko gamit ining perfume kay nakautang man ko ini. Kung ako pinagpautang na ako, di po ko magkapahumot, oy. Duda naman hinuon ko ni mo, Ming. Ay, hindi ko duda. Ay, ayaw nang duda-duda, Minerva. Kay sinugdanan sa kagubot sa itong pagpuyong magtiayon. Bitaw, Minerva. Anong duda-duda man taon ka ng Minggo ng imong bana, oy? Sige, duda yan. Buhatan na. Milagro mo ka nang migamit sa perfume. Kana kay nagpahumot ng imong bana, ado na ginagipahumutan. Ingon natin mo mga lalaki, tay? Inaanda yun, ay, kuhan ka nang sila ra, oy, wako'y labot. Bantog ra nga hapit na ko putla ng imuha do. Nanay ni mo, Minerva. Ay, bida, kapo, kamunlay pagpadayog istorya di halan mo. Asa man ka? Si bata ko, aron, di mapagang sibilyan. Diha na mo, oy. Ay, pagka-traffic, bening dapita. Kanos aman mahuman ng kalbaryo, ha, oy? Sa tuig 2020 pa din ang Naunsa ka diha? Nganong nagmanang man ka nako, nga mas tiguan pa man kag dagway nako ingko. Daghan na kay kag uban, oh. di pa gina siyang sugot ka malangon, oy. Nga, karon namang good kang gors. Tan-awon talang kisay gors natong duha. Akong pita. Oy. Iya, wag kay rindag ko ini. Doon na, day. Kining kumo ko ay. Utro kasang kanahana ka, nag-iya ka na ko. Ay, nagkasuko inyo. Kay, wag pa mo kayo nagkasuko anak ko. Apili na. Kailain na ko, anak. Oh, apili na kong pretty nang. Buiset! Manaog ko! Manaog ko! Manaog ko, ay! Ay, hala, ang tiguang nalagpot sa layo. Animal tong driver sa jeep nga mong nasakyan, ay? Wa pa gid magpakita hangtod karon. Pero matod sa police woman nga makita ra sa CCTV camera ang maong jeep. Tuwa na si tatay sa presento sa kapulisan. Siya na mo tan-aw unsa tong jeep pa ug unsay plate number. Kumusta mas nanay ni mo, Minerva? Sakit pa iyang kalawasan. Sa iya ng pagkalagpot sa jeep. Diha man gud siya naglingkod sa kinadaplinan, good. Mao ba? Pastilan na. Minerva, Ah. kika na ko sa presento sa kapulisan o nakita na ako ang jeep o ang plate number ng sakyan ni mama ni mo. Tay, Minerva, mugawas ako ha. Naglaib akong kabuhit ni Sol sa ospital, uy. Ayaw sa paglakaw, Mingko. Nga naman, Minerva. Time para good. Ah, Di ba imo man yung jeep nga gidrivean ang niya sa cellphone video ni tatay? O gizoom na ko. Niya, mauni ang plate number sa jeep nga imong gidrivean. kuan, Minerva. Di pa sagdanan ni mos nanay? Kasalbayas gani mo pagkaumagad, good. Ikihati ka. Minerva. Unsa? Imo dito ka nga ng tigong yaw-yawan, Ming? Inahan to, Minerva. Pastilan ko mamaayo na sa nanay, lintian ko ini. Kay tayo mira ba ito nga, ikadesponsit. Nga, yan natululan siyang pliti nga, usa kagatos. So? So ka dyan? Umusulti siya siyang anak, akong asawa. Patay ko. Masakpan hanon ko nga may kabit ko. Hadlok day ka. Ni enter man ka, ayaw ka hadlok nga may kabit ka. Ipaglaban mo ako nga imong kabit, Ming. Unsa?
Dool, Ming! Padool dire aron magkaistorya tagtarong atubangan ni nanay. Lingkod pa din nanay, Ming. Oo, Minerva. Nay, sulti. Kinsay ni dawat sa imong giplite nga 100 atong adlaw nga nadiskrasya ka. Babay, igat, batanon, batig naong dakog ilong ug bulis ka sino. Grabe sila magkasaway na yun. Mao po day tinod. Mamakak day ko nga mao man na hitsuras babay nga akong nakita sa my phone set. Walang gid dayon ako wag gyud ako mabantay dayon nga imo day tong jeep nga imong gidrivean hanggawa ka. Ninduta ni mo, Mingos, ha? Namabay ka nga lugos naman ganitang makakaon sa imong kita sa pag-drive. Mahog talir tong bayhana sa akong imagine niya day. Ha? Unsay talir, Nay? Si Talir. Talib god. Nasa mo. Huwag ko makasabutan ng mga isulti, Nay. Lain pong kay iklaro na ko Minerva. Kasab-an niya ng attornero pilana o ni Ma'am Aida, ingon mang Ma'am Bibi o Ma'am Popsicle. Oy, time para god. Awa na, nasibata na ta si Ma'am Aida, Minerva. Dali ang nawagtang sa animal, May noon nga nakubot na muming. Aran sa ingon, ani na kapuyo uban ako. Nabalaka kong season buhaton nga lakang ni Minerva. Ay, kabalaka. Niak na sa akong puter. Dili na sila pwedeng manghilabot ni muming. Ako'y bahala ng tanan ni. Time ka, para ko tayo pasagod. Ay, sige, kiss-kiss na agod. Kamay mong mapalipad sa kato ni muming kay mo ni imong favorite. Ako sang favorite subject. Naibaki sa may spa. Dako siya. Ibaginahan kami. Ang si imong tinaming. Slow or fast or slow. Fast, Eileen. Sa palami. Slow lang sa. Kung ganahan ka na kong maayo. Okay, Ming. Huwag naman ang imo. Putol na. Nay, unsa man ang ipangsuod mo sa bag? Ay muso, magkatagubat. Gubaton man ka na tong kabit sa imong bana nga si Mingo. Nagdakog kaldero nga tayaon. Luwag nga tayaon sab. Og mga tinidor nga tayaon. Syarog di sila manos ini. Bakit yan mo, Ming? Katulo naman ito nga raon na Katulo lagi. di mo man. Kung panglagbusi. Ming, kananayon tan, Ming. Syarog di tamang gawin ayon. Tupsan na ni Ming. Ayo! Nanay! Good, Ming. Katiming! Katiming! Dili mo mga primahin mo sa batong mga mo! Imo kang babae kung imo asawa nagpa-appling. Ming ha, di mo sa ginato. Wala! Magdata! Ay! Nasakpag gimis kong asawa gangan. Manigay nga tapos na maligay nga taon ni Domingo. Bisway undang ngay akong to kaniadto. Aron undang ng bisyo ni Domingo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Erning giniingon, mahal ta ang usag-usa. Apan no saon taman, nga wa man gyud ta magkadayon, awaton ta na lang ang tanan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa man lang? Sakto ra ba ning blouse nga imong gisukod? Oo, Dong. Hasta ning sayal, husto sa kaayo. Okay. Ato ning bayaran sa counter ha. O pagkahuman, bato sa food court. Mga auto kay gutom na kayo. Sige, love. Kay hasta ko gigutom na sad ko.
Love, malatukaon ba? Magbabaybay ta. Nga ka, nindot na da. Pero, wala lang ito makadag humdulon para marigos dagat. Sa Ay, ilang naman. ta maligid, good. Magkakaroon lang ta sa beach, nga tuan-tuan. Magtagbaw tarot ng suroy, kay ugma, duty na sa dato. Trabaho na sa ta. Sige, sige. Tiwas tagkaon. Aron, mga doon tag beach resort. Ay, kapresko sa hangin, kanindot. Bitaw, bitaw. Lami igakos unya. Tojak. Sus, kaya ni mo, eh. Gahapon pa tayo nag-jerjer, uy, mahuway na sa daan na. Ikaw good. Agad lang kunin mo. Pero kung kuya mo agdon, lami i-check in na sa hotel. Ha, pahuway sa daan na doon, uy. Hapdos na kayong ako, uy. Kung magtonsyak na bata, tagtulogit ka raon imong makuha. Hapdos kayo, uy, hang kayo. Agad lagi kunin mo. Ang may tangatong isgatan, no, mga nga ito maabot. Kaya sa mga kita mapakasal, ha, doon? Kailangan ka magpang-ang lang. Magtigong pa ta. Gusto ko nga man sa itong kasal, maglain tag atong kapuyan. Busa, di na ko magdali-dali, good. Bahala magsige na tag-jerjer. Uya, love, kung magsige tag-jerjer, kung may tabo nga mamagtos ko, saan naman lang, mga naku, ay kasal. Mo ni mga inyong love nga, kung may tabo ang gani nga, mamabdos ka nga, o pa ta makasal, ano nangigayon na nga, magpakasal na kita. Basta kay, magtigong na ta, o igong kwartang magamit. Ah, sige, ikaw good. Agad lang ko nimo. Ang importante, na di ka magpuwag, ha. Dili cute, love. Para ako no, mas mayo nga makasal na mo. Balag dili dako hikay god. Basta makasalan mo. Ay, kabala ka pa. Nagsabot kami ni Celine alang sa among umaabot. Hindi daw eh. Ikaw ra ba no? Pastilan. Kuan ka, hinglingi ra ba kay ka? Hinglingi kay ka sa uban. Labi nga gwapa. Lingion gud nimo. Kuya kun masangit ka og laing babae taon. Do. Pa, kinira akong isulti ni mo. Tinuod nga, mulingi kog doon na makita nga gwapa. Pero si Len, siya rin akong gimahal o gigugma pa. O di ko na mahitabo nga, ilisan ko na siya pa. Unya? Nga! Si Silene unya ang madisgasag lang laki, be? Unsaon man lang, ha? Sama taong ka pa eh. Sali kay kong si Len pa. Di na siya mangita pag laing uyab. Kaya ni anak ko nga, gimahal niya pag-ayo. Basta pa, di na yun may magkabuwag. Di na yun. Birthday? Oh yes, bye. Birthday sa igsuon sa kong uyab. Ato ta, karong Sunday. Sunday ba? Sunday. Oh, Oh, timing po nga. Maadto sa ilang probinsya nga akong uyab. Wa may date ng adlaw. Okay. Kasi ka to. Oh, luoy ba ka ng birthday ron ba? Kanang igsuon sa kong uyab, luoy ka na. Ano man? Ibuwagan mo na siyang boyfriend, ha? Oh. Basin, kung magkaila mo, kung maibog ka rin, ha? Ngita pa ba nag-uyab tao na mag-birthday rong Domingo? Forbida, lo. Baitaryo. Tinaw na, ako ang istorya di mo nga, butang. Basta, di na, lisod, higugmao ng igsuon sa kong uyab lagi. Kay gawas ka gwapa, butin, pag yun, butan. Sa? Butan. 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 O gwapa nga. Gibuwagan. Uyab. Ay, wala na siya buwag. Ay, bye. Ling, paminaw ha. Ibuwagan na siya, wala siya buwagi nga, batig na, unsa pa na diya, maldita. Nagkabuwag sila kay uyab taon, nakapamabdos, magdaing babae. Di na istorya na eh, daga na ito istorya rin sa'yo. Sige. Basta ato ka Domingo. Oh, lagi. Ato ko. Kuwi ko rin mong Domingo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Aday, happy birthday, Derika. Hey. Derika, happy birthday. Birthday, Dairi ka. Tapos lang yung Derika eh. Day, happy birthday, Dairi ka. Ay. Salamat kayo ninyo, Ay, humantikaan. Bye. Kuapag siya Baitaryo. Wapal yan. Sayang nga. Gibuwagan sa uyab. Sulit kay lubot sa. Bawag kay ba, no? Lagi? Lagi? Kung igwad pakiglubot. Igwar kayo? Lagi. Ako rin yung nguni mo. Discuss silang taon na kay buwagan sa yung uyab. Kaya yung uyab taon nakadiscuss siya yung babae. Unsa?
Anong mitilaw pa mo Wa sa na taon malikayas babae ngayong ibang dusan. Di naman siya malikayan. Pakasal lagi taon sila. Mo gani, nganong mitilaw sa tuglaing babae oy nga. Gwapa man ni Rika. Amot. Kung tana ko ni mo, bay. Unsa man na? Mayuyab na magiga. Pero kung may tabo nga tintalon kag laing babae ba, o di ba si Rika? Ay. Unsa man? Pagpaana siya nimo. Ay, di ba, balik pa lang ko kay kuha na ba ko butang kay ko, di ko? Bayano, master! Di ko, baliban ko. Ay, Ay, granny. Ay, kana kay imong tubal doon na tingali. Ay, may posibilidad. Ay, sana ay may posibilidad pag yun nga mada ka. Nya bay. Tanaw na Rika ba? Sige nagtutok lang ko eh. Nya. Nangi siya silambir ako ganiha. Human. Oh na na. Patay ka ni ron. Kuyaw na ibo na nimo. Nya tawagan kaya sa maabot ng maadlaw. Di ba? Bay Dario. Domingo man taron. Ting-date na mo ni Silin. Pero wag yun siya. Gida sa yung mga igsuon sa Manila. Tukar ba kung ganang limuntang yung jerjeron ay? Uy, kinsa ka ning mi-text na ako? Uy, hala! Si Rika man eh! Kung basa ko yung text, bi? Earning Migo. Why masako kun magkikita ko nimo? Agoy, wanas taling. Magkikita ko na siya nako. Di ba nagbasa ko yung text, bit? Hala! Ni ahunong tungod sa motel ang gisakyan atong taxi? Kaning okay ra ba nimo nga Nakasabot na ko. Sabot ni mo ipasabot. Sige, bahala ka. Balag dili pa ta uyab. Pero, musugot ko sa gusto ni mong mahitabo. Kay may pagtanaw pud ko nimo. kini kaning salamat ato na manaw na rin yung taxi tang sakyan. Taxi driver. Nira kong plate oh. Ay imo na ng sukli. Tana tayo ka. Kamuta ning imo. Amatay ko na say. Muna ka na. Inyo ka. Muna na ko nga ron nagmayo nga ko, boss. Ay, kanangin. Gini ako ingkibon. Lami ako eh. Sige, Barney. Sagbawa ko. Doon ka na kay kuha ng Jerry. Amatay ko na say. Pagunit ako si mo, ha? Pagunit ako. Hubuan ko nila. Wow! Katuskig si mo, ha? Kini mo inindot. Kung panis akong iyak. Isa kita ngipon na. Inay-inayan. Sige, ako luagan. Sige. Alibi. Ato na nikuan, bi. Sabi mo mo kapaa, bi. Gini. Birahe! Bombahe! Amatay ko na say. Nahilabdan yun ako sa daggan natong higayon na sika. Human siya nahitabo na mo, na usban pa og pila pa kay gayon.
Hangtod nga nagsabak siya. Pwerteng hilak sa akong uyab oy. Kay kami man si Rika ang gikasal. Wa gid mi magdayon sa akong uyab. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jarel. Engon, ayaw kog padahuma sugot ka nga mapakasal tang duha. Kay dili lalim ang mulaon. Murisilta hinuon ni sa hidya. Mao kini ang nahitabo sa akong nabuhi nga dili nako mahimong kalimtan. Abi ang bola, Paul! Oh, bayo rin! Pasayan! Ito na naman, Jarel! Kumain ng oras! Ayay! Ulo mo dyan kabuok ang guard ako. I-shoot na, Jarel! Si Miles, niya siya. Nitanaw siya sa mong duwa. Padama ka singit-singit, Miles! Nilingi ba mo kaniya? Napituhan mo ka! 5 seconds na! Sige mong kag-dribble! Pigdinoon ka! Wisit! Sige mong kagpabili ni Miles, God! Alag Si ka pabilin. sa goodbye, Paul. Sa siya ay duwa naman eh. Di ko masuko kung kami nagdagpili sa tong team. Kung giit siya ba na mo ang bula o ma-shot, labaw ang tatag one shot. Pinamay, wakan uwaw, gibuhag sa mga nananaw. Sorry ha. Ako'y nakaingon nga nung wadayon ka makaitsa sa bula. Way kaso, Mills, eh. O, dili ka ang mo baso sa imong kagalingon. Nakalitan lang ko, o nalipay. Diyang nakabati ko sa imong tingog. Wa ko magdahong nga, mutanaw ka sa mong gayang ganyan. Wa ko musulti nimo kay di man ko sure kung makatanaw ba ko ganina. Kuyawan manggug ko. Kay crucial man na inyong rival sa usa ka team. For championship round namang gutong duwa na mo unta. Sayang nga gyud oy. Dili na hinunglan inyong team ang moduwa sa championship. Ganahan unta ko nga kamo may moduwa sa championship kay ligon inyong grupo sa players. Sure gyud unta nga kamo ang ma-champion. Sagdi lang gud kung dili mi ma-champion. Basta lang ma-champion ko dihas imong kasing-kasing, Miles. Oh, Jaren. Pag hindi ka mabato sa mong ibaon, di mo nga kung gabi hindi ka masuroy. Niadto gini ka sa basketball court, Miles. Sorry pa. Ganahan man ko kung mutanaw sa Ang duwa. kinsa-kinsa minuduwa dito, mga sikat kayo na sila. Ay, paghilom na lang, good pang. Ganahan na siya ni Jarel nga usa sa mga player sa team sa taga San Vicente Ferrer. Kay maayo man sang muduwa og basketball bata agod. Mura man pud og si Lebron. Lebron! Kisa Lebron, Dodong, kanang taga yati kiyot. Dili, oy. Ida. Taga Cavaliers, god. Lain man sa dang Lebron James kay mong gipasabot nga taga Kiyot, oy. O si ibuhi ni Jarel, ni mo nga, wa man ni gradong nakiha, ha? Unsa pa kanor kag bula na? Inuod mo sang gisulti sa imong amahan, Miles. Dili ko para nimo. Kay wa ko'y ikabuhi nimo. Tungod kay wa ko makatiwas sa eskwela. Third year high school ako. Pero Jarel, dili si Papa ang makigtipo nimo, kundi ako. Miles, magbuwag na lang ta. Unsa? Mo surrender ka, Jarel? Bati ang usa ka relasyon. Ilabi nang wa makagusto na kong imong pamilya. Si Papa rewa makauyon nimo, Jar. Og dili ko musugot nga magbuwag ta. Dili si Papa ang magbuot sa akong kinabuhi, uy. Ako ning kinabuhi. Og dili sa akong amahan, Jarel. Nakasabot ka ba? Diyan rasa mang. Alas 7 pasado nas gabi ipang. Nga numan, Si Miles. nigawas man to. Basig may paliton lang to. Oh, asa magkapag? Nganong may barog man ka? O gawas ko, apason ko si Miles. Nakikita siguro atong jari-jari nga libro-libron. Pagpuyo diha inaunsa ka baya. Over naman po kayo kang protektar sa atong anak. Mura man kagwa maka-experience sa batanon ka pa. Experience lagi ta, pero ato hinay-hinay, di ba? Anam-anam, lahi man tong panahon sa una og sa karon, mga batanon ron hat kayo. Isawilik lang kina. Apason ko, Smile. Magkatilaw, ginis kong kamuting anak ka. Pre, nag-igat-igat na siya. Paitaning anak ng tagpobre. Jarel, ayaw surrender. Dili ta magbuwag. Dili, Buwag na Jar. lang ta. Buwag na lang. Jar, ayaw ba?
Saan ka man na... uy, Si Papa. nakakita siya ng gigakus ko ni mo, Miles. Kagiingan ni kang ligtihin ng lagtiya. Hindi lang na lagi. Ah, Kung sa ibuhin mo sa kong anak doon. Usawa kay katungod magiglas ha? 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 Ay! Nananikalit mo ang panumbag ni Jarel. Pulis na to, Miles! Puli! To, mga bili mo ba, Jaril? Unsa na? Naigos ko mus ama ni Miles, bay. Unsa? Kitaan mo niya. Nga gigakus-kus iyang anak. Mato na suko. Wa mo gud siya makagusto. Kanang iyang papa para nako, bay. Ako pa ni mo ba, Jaril, no? Ako pa inhimutang sa imong tapit, bay. Ako lang pamagdusan sa Miles. Kung tinuod kang nahigugma kang Jarel, apo, supa ka ang gibaw sa imong amahan. Musupa ko ni Papa Lo. Supa ka! Mahal man kahani mo si Jarel. Olo, love na mo ang usag-usa. Kung mo ko na, Miles, magpakasal na lang ta. O sige, masagot ko, Jar. Total, dili naman ta mga minors. Kanus aman ni mo, Miles, inyo? Ikaw. Pero, ilaro na nato si Papa. Mamakak ta. Ato siyang bakakan nga... Nga unsa, Miles? Unsa? Unsa? Mao ka na, Noy. Nahilabtan na nako si Miles. Ay! Maong ni Amiron aron sa buto ng among kasal. Porte na yun na ito alkansihan ng sitwasyon na. Og mabdos na ko pa. Unsa? Tumas ba yan ang kinabuhiya, oy? Awana mo gano'n na. Ang tso-tso sa babae. Alang sa nastinod sa laki. Ha? Pre! Pareha ka mo ng duha aron. Parisol man na sila aron mamabdos ang babae. Pero... Hoy, Pang. Oh. Hoy, kabastos na gud nimo Bastos ba ko na? Lain siya kayo nga ang babae o ang babae mo'y magpares. Unsa man na sila, magpiang-piang silang bingka. Ang lalaki o lalaki, unsa man na magpinsing ng ina. Hoy, husto na la. Pang, uy, naunsa man tahon ka. Oo, bitaw na. Nya, unsa man. Plano, sa mo plano ninyo pagkasal. Dali ha? Kaya hindi pa kayo maklarong tiyal ni Miles. Nigpaso simbahan. Sa daling panahon, Noy. Salamat kay ituong mo, Papa, nga namabdos na ka. Bisag ang tinuod. Wa ko kay labot ni mo, Miles. Nalipay sad ka? Uy, pating lipaya. Pero, nag-uolpod ko. Kay, wa mo gid ko kay labot. Amyo. Ay, ningaw naman. Murag, nangatug na si mamang ugpapang nimo. Huh? Tuas laskas ng inyong bahay. Ina kita. Niasa inyong tugkaran. Nagtupat sa paglingkod ng plan. Ay, kadot ka kung magtupat ang higdaing wayan na lantay ng laso. Unya, unsa may naasi mo huna-huna. Ikaw. Unsay naasi mo huna-huna, parehas ta. Ay, ka. Jar, basit may makakita na to. Kapalak ka. Nit-nit ng dapita. Jarel. Lamas. Oh, Jarel. Lamas. I love you too, Jarel. Unsa man imong kitangtang. Makinaan lagi ko, ana. Sige, Jarel. Paya ko. Birahe! Bombahe! Susbay, Jaril. Muduha na ka oras ang atong pagpaabot ni Miles nili sa simbahan. Di na tumutong ako eh. Ran awi bay na to siya. Kung dili siya mutunga sa mong kasal, bay. Maghikaw ko. Uy! Ayaw, uy! Muamba ko sa bridge. Uslan man! Uy! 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 Jaril! Bay! Uy, asa ka man paingon, oy, Jarel. Maghikaw ko! Oh, Unsa? unsa? Nabuang na! Nabuang na! Painta sa nang gibuhat ni Mel sa kong amigo eh.
Ako si magtunga sa adlaw silang kasal. Pasa to, Jarel! Ba, Jarel? Hoy, Paul! Wala to! Pasa to, Jarel! Kung saan namin noon eh. Imbis kasal, trahedya namin noon pa ingon. Wala to! Mama Mary! Sakit kayo naon ang hilo sa adlaw sa kasal ni Miles. Tuwa siya mitunga. Nagpaabot ko niya simbahan og 2 ka oras while Miles na nagpakita kalagot kay ubos kauwaw ang akbati sa iyang gibuhat. Nakauna na inuon ko hikog. Nagpalayo ko simbahan ug didto ko paingon sa taytayan sa mapit. Muambak na unta ko pero napugngan pa ko sa ligong nga si Baypol. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mayang, ginaingon nga ang atong bana kung na gani makahatag sa tong lawas nun ng hinahanglan, aw may nalang ilisan og lalaki nga kusgan, nya nakuha pa gyud og kadaghan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi ni kung mahimong mahikalimtan. Maluoy tam ka na ko, day. Sugtan ako, day, Mayang. Sige na. Ay, pastila ni mo Dani. Wala kita ang gusto ni mo. Uy, si Edgar na imong amigo ako nagustuhan. Kung si mamisita na kog manguyab na ako, aw, usay dugayan, sugton gid na ako siya. Uy, ayaw na si Edgar, uy. Loyahon ng tawhana, day. Human na matagak niya tos punuan sa kay Mito nga sa gagmay pa mi. Loyahon kay na siya, uy. Panagisa na lang bubarog rabang iya, ha? Hoy, kau babastos ba ni mo, oy? Nga naman daig tagsarang mo barog ang iya. Wa ko makapas ng butangan, no? Nahigugma ko ni Edgar, busa dili ko yung sapaya ng iyang apan. Aw. Na sige. Ikaw good. Pero day, maulang kini ang timan eh. Kung magkauya mo ni Bay Edgar, unya siya ang imong mabana. Magmahay ka ra. Kay magpangita gyud sa usa ka butang nga di mahatag ni Bay Edgar. Tingman ika na. Ingon ni Ana ang gisulti ni Dani ni mo kagabi, inak. Unay, luyahon ko nun ang pagkatao si Edgar, kay natagak ko nun na sa kay Mito sa gagmay pa sila. Uy, kung tinuod niya natagak siya sa punuan sa kay Mito kani adto, unya luyahon na siya, og tagsara mo barog ang iya, maunay dili maayo. Tablarag inotel ng tawhana. Ay, kabati sa danang mulihok ang atong gana, oy. Unya ang atong bana, luyat ang iya. Oh, pero, di ko mutuos sa gisulti ni Dani na uy. Iya lang nagidaot si Edgar. Pero kung pananlit tinuod ang tanang gisulti ni Dani, unya siya ang imong mabana. Okay ra ba ka nga luyahon ang imong bana? Ha, Mayang? Uy, buyag! Di gidong ko musugot nga, makabana kong taong luyat. Pero nay, bakak na. Bakak ang gisulti ni Dani. Bakak na, nay Marila. Parang wakay kumusuhito sa tinuon ng pagkatawa ng Bay Edgar, oy. Kung bahin na nato isgutan, Mayang. Pero, bura man galing di tinuon ng isulting Bay Edgar tao. O di Bay, sa itong isulting mo, si Dani. Ni Dani. Dili ay. Luyakon ko tao nga kusog kay ng basket. Kusog kay ng shot. Ang tao nga kusog pasingot, kusga nag-armas. Hala no, mabisita na ba siya na ako rong gabi ikaw? Ako na siyang sugton kay may pagtanaw man sa Ay, sugta na, uy. Sayang imo na bastiron. Maayo ba kayo ng trabaho, tawana? Nya, buutan pa. Gwapo ba yun? Oo, gaw. O kung magkauyab na gani ni, hagdon ko dayon siya minyo. Gusto na kong magpinyo aron kada adlaw ko makatilaw og torjak. Forbida. Tapos sige hapyod kada kaadlawon gaw. Uy. Ha? Forbida. Hulman pa rin mo akong kamot. Saba di ay. Agaw taoy. Ano may gagaw? Hulman pa rin mo. Bitaw, lisod ka na. Pamuulan ka na, oy. Forbida. Gusto gid ka gaw. Di pa maulan na gud niya akong kamot gud. Usahay, magkuan ko. Plasil na nagpadyawan din. Mau ba? Sige, sige. Sugta na si Bay Edgar. Aron katilaw kag langit. Kaseksi o kahumot na gud nimo na. Siyempre, nay. Nagpa-sexy o nagpahumot kid ko aron ganahan si Edgar nga mudika sa iyang gugma dire nako. Maayo sad noon nga magminyo na kanak, oy. Aron makakita nako og apo. Ha? Apo? Nay, ako na wadyo ko maghunahuna og anak. Ang ako nga kada adlaw kong makatilaw og langit, nay. Uy. Kana maoy importante. Mao ba ni atong giapas nga magminyo ta? Mao gani, nay. Hala,
Anay, oh my God, si Edgar! Siya na ron, anay, siya na ron! Sige. Dinhi ka lang, nak, ha? Ako'y mo padayon ni Edgar dinhi sa may kaida. Dinhi lang ka, nak, ha? Ako'y mo pa sa kaniya. Sige, nay, tingalit magawat na, nay. Salamat, nay. Pasakadan siya diri, nay, ha? Kaya naghinam-hinam na kay kung maminaw sa iyang pagpadayang siyang gugma. Ayo! Yes! Mauna gid ni. Magkatilaw na gid kong heaven. Day mayang, salamat kayo. Niyang tao, wa ko na pantusa, day. Ibu kong gisugot, salamat ka, day. Kaya tungod kay nahigugmasad ko ni Edgar. O gusto ko nga magpakasal dayon ta. Oo, day mayang, magpakasalta. Magpakasalta sa labing daling panahon. Day mayang, ako na yun. Ako na gini, baga-baga. Ako, eh. Baga-baga. Kayo, Edgar. Ako na yung baga-baga. Sige, ako na yun ang mayor. Basta taro. Sige, okay na, oh. Basta na tayo. Sige na. Ibantang na kayo, ha? Panganga, alam kini. Agay! Ako na tinanga nga, sakitan pa ka. Agay! Itong lang. Mao ba, nak? Perting sakita dihang nakuha ni Edgar unang gabi sa inyong kasal? Unay, perting sakita. Unya, nay, perti sa yung lami, Nagsagol ang sakit ng lami, nay, promise. Unya, nak. Pila ka round yun ang inyong nakuha sa unang gabi sa kasal, ha? Pila ka round, nak? Usaranay, uy. Kailain ka ayo, natikuko dayon kang Edgar. Mao ba? Uy, kung mauna, tinuod yun ay nga luyahon ang kang Edgar. Tinuod yun ay ang tanang gisulti ni Danny. Nay. Mauna, luyahon yun ay siya nga pagkalalaki, nak. Kay basta una ganing gabi sa kasal, aso-aso ginang agi, uy. Pero usara ka round, uy, giahak na. Unsaon na lang kung pipila ka buwan ang mulabay. Di na mo barog ang kang Edgar. Dili ko musugot, nay. Di gyud, nay. Dili gyud ko. Tempa. Tempa sa unsa naman uy. Wala may mangisog, uy. Ha? Iti ko naman ang imo diha. Ito pa botol itong kaniyot. Paabot pa ta. Mangisog lagi na. Tayo pa. Sabi di, ay, tayo sa pagkaral. Dili pa na mangisog karon. Pero kini, ni Aman. Isog pa na ini. Kana? Kini akong dila ba? Sapa na ito, ana, uy. Mas isog pa niyo. Tulid kayo. May lami na kayo, may lami. Ang imo mo akong gusto. Paisukan na ba? Kini. Dili ko anang dila, uy. Kana imo, Dili ko ana lagi. Askang paita. Wa na gyud mo barog ang kang Edgar. Mubarog magkadiyot, nay. Pero matumpa dayon. Tayo kamatay. Kadi mahalas ni mong anak kakaoy. Buwagin ang bana mo, oy. Giso ko, nay, uy, over po kag-advice, nay. Maluoy po ko, uy. Buutan ba na si Edgar? Naara ni mo. Pero kung ako pa'y nahimutang sa imong dapit, buwagan ko na, oy. Di ko mabuhi anang makabana kong taong tablarag patay. Di lagi ko makahimog buwag niya, nay. Pero, nay, gusto kong mutilaw og lain. Tabangi ko, nay, pi. Ay, oy, betaw ni mong anak, oy. Hiluin ang bana ni mo, oy. Kapoy ba ng taway silbi. Unsa, King? Mo nagisulti ni Danny? Mao kayo. Andam ko si Danny kanang muhatag sa kanang katagbawan nga lawas nun nga kalipay nga wa mahatag sa mong bana. Nya kana. Kalawang kong panupaw. Siyempre, uy, lain sa kayo. Pero sige, ganyan, bahala na lang eh. Wala na may gamit ang kang Edgar. Sige, kaw. Ingna siya, gaw iking. Mamusugot na lang ko nga. Magkita mi. Ingna siya kung asa mi magkita, ha? Ingna siya, gaw iking. Okay, go. Ako daw sa Danny. Matambala na imong kahaw ang taon kanang sa ibabaw sa kama. Pidasan ni mo eh. Di patay gagaw ay. Sige, adto ko sa Danny.
Leon, katingaw na ko ani. Dugay na gusto ng mutilawan niya. Hagkan ko niya. Ikaw lang mo ayun. Dani. May kapako. Katuskig. Padayon na nadayon ni. Katupuno na kayo ng ako. Iyan na Leon. Sige. Plaster na. Sige. Tubag ako, mayang. Tinubang tabi ako na doon. Nga nagbudhi ka na ako. O si Dani may imong kasaw, paglimbong na ako. Doon pa sa ilo ako. Pero nitiko magunang imo, Kud. Mausan mo. Gusto ko magkumuka o gahi. Mausan mo, pero dako sa ang pagpangabit. O sa buwagis Dani ha? Aron di masubas kayo sa impyerno ang imong kalat. Ala na, may impyerno ko eh. Gusto pa ko nga mukhaon o gahi. Pasalo ako. Pwede lang ta magbuwag, mahal nga punta ka pa. Mao ba? Tana no, kwarto tana. Imog-mog lang sa ako. Ala og dili mag-isip ag-imo. Naamang kay kamot wala. Kwarto tana, wati mo sa ako. Inuman, at tuon ko sa Dani. Dili ko makadawat ka kong asawa. Nagpahilabot og lain laki. Magbuwag na. Magbuwag na ba yung nagkabati ka? Buwag na! Nakigbuwag gid na akong akbana. Isugot na lang sad ko. Kaya di man sad ko malipay niya. Nagbuwag ni sa buutan kong bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Abner. Ginaingon, dili gid maayo sa kabana nga sa laing babae siya mututok. Kay kung di mo tutukan, kanimo usab ganahan. Islaob yung agi. Mao kini nitubuos ko ginabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Doon ako sa amo. Maita naligo ra ko ang asawa na kay tukar kong gana na. Basta magkakaw kong lansya og larang, mutukar di akong gana. Humantikaan gina kong asawa ron. Oh, wala. Kanang babae nagbarong tungkol sa bahay nilang may unyok. Kisa man na. Kasiksi pa pa yan ha. Nag-short o pinakigol. Kung sinina, bubo kayo. Kita ang pusod. Uy, ala, may tanaw siya ako. Unsa ka ng bayon nyok? Akong duulo ni. Hi! Hello, gwapo. Nialing ka katungkol silang bahay ni bayon nyok. Unsa ka nila? Ako si aga og tagsa. Og niya ako din hi. Ani sa ko istar sa ila, basin og. Ani ko makakita og soccer. Ha? Uy, hala, akong asawa. Naspuntahan sa among bahay. Nagtanaw na ko. Day, aris ako na. Uy, tayo pa sa uy. Ay, saglakaw, uy. Ha? Hadro ka nga makitaan kasi imong uyab, no? Ha? Mao ba na Laura? Karon lang na naabot ang iagaw ni Bayunyog na sila? Oo ko no dong. Nisibat ko na nagikan sa ila dito sa probinsya. Kay gigukod ko na og pinuti sa asawa sa iyang kabit. Mo ba di? Mangingilog din kalipay na mabayan, ha? Uy! Og ikaw, bantay ha? Gwapo ra ba ka? Basin iya kang matripan ang himuong kabit. De Laura. Mao ba? May pagtanaw sab ka ng babae ron nga naa sa bahay nilang onyo? Aga ng unyog tay. Ibog ko ni ay. Lamiya bayan na tay. Basta na ko hugot pa kina. Hugot pa ng angay. Natural nga hugot kay daga pa man na. Daga na laki na katilaonan niya. Pero wala pa anak. Sa tuno si musultihan no, Abder? Mura gusto kang mutilaw sa mga babae. Gusto ka tay. Mutilaw ko ng irim na. Igo na sa ako tay. Sa gunto ang ginawa. Porbeda. Oy, menyo na ka, oy. May asawa na ka. Basta pagunho ng tilaw pagkaglain. Dako ka ng sala. Pero tay, sa kung tanaw na babayahan, may pagtanaw sa nanako. Kung makagusto siya nimo nga usa ka kaminyo, mayo na ipagainon nga wasay ayong pagkababay. Kay babae nga tarong, di maibog lalaking minyo. Basta kay gusto ko tilaw niya tay. Kanang gibati ko. Hala, sige. Padagyon sa imong gibati kanhana ka. Kaya kung magkabuwag mo sa Laura, gwapa ba ng asawa nimo?
Why siguro, ari na punta na ko. Daghan pang lalaki mo pulit na yung mga asawa do. Makakita pa ng laing laki. Aba dayoy. Mao ba? Bayon yuk? Ay, lagi ba eh. Matud pa sa kong agaw. Nakagusto sa kuno siya nimo. Kung manguyab kuno kaniya, iyagi kuno kang sugtun. Bahalag may asawa ka. Yang mata. Muni sulti ni Erna bay? Ay, lagi. Bisan unsang oras ako nung magkita mo. Bisag sa gawas. Musugot ko siya. Sige. Ina siya. Magkikita ko niya. Atos gawas. Okay, be. Ako bahala. Nya, asa man tapita gusto nga magkikita kaniya? Ha? Bay Abner? Ingon ka day off ni mo ron. Unya mo lakaw ka. Asa man day ka? May atulong ko kadiyot sa syudad eh. Hindi ako magdugay. Kahumot gud nimo. Mura man taong kag ulitaw. Uy. Unsa man Abner? May kabit ka ba? Ha? May babae ka na bagi kabuangan? Di Laura. Tug-ani na lang ko tinuod Abner. Unsa man? Wa ka na igugman ako? Maong nangita ka og laing babay? Di Ha? Laura, winaunsa man taong kadiyot. Pataka ba lang gyawit? Wa tong ko'y kabit. Uy, kagwapa ni mo. Nga magbinuang ko. Doon lang kayo doon sa syudad. Ako ka ba sa trabaho nga mag-birthday. Usa, kuyog ba lang ta? Basta pulos milaki dito. Kung magkuyog ka, ikaw rin babae. Sige. Mituon ako nga wa ka magbinuang. Pero... Pero unsa man, ha? Pero... Tusa ta sa kwarto na. Turjak sa ta doon na. Ay, maluyam ka ko hindi ron. Dong, uy. Tanas kwarto ba? Sige na to. Sige. Tara. Maam kayo mong gusto. Ano day? Ipadong. Raman sa hapon. Ato yung lalion na ha. Gani kay may lakaw pa man ko. Ang mayor, pwede na akong dito ha. Ilang tuk-tuk dito ni Dayon ha. Ay, unya na padayon ako. Unya na, raman sa hasa ko maayo. Kit-kita na ning ako to. Kit-kita na. Mama, ba ako maglakaw? Bahala na. Ikaw na. Tinood ka day, Erna? Isugot ako ni mo? Oo, dong Abner. Tungod kay ganahan ko nimo, kay bikaon kay kagnaw. Kalain. Tinuod bitaw. Basta okay ra ko eh. Basta ako'y makagustog laki, bahalag ulit tao uminyo siya. Okay ra kay na nako. Never mind. Mas may noon. Unya ta na. Check-in ta. Opa. Sige, ito na dayon. Ug dat ako bisan asa ang gusto nimo. Sige, ta na. Di ta maglangay. Tana dayon di Erna. Dengar, hutan ini jadi. Okay ka, Abner. Abdi, upuan ako ni... Mula po sa nag-iya, ilago mula po sa nag-iya. Wow! Wow, kabayo! Ganindot siya mong buhat tayo eh. Ang asawa di man yun magkamaot yung anak. Anak, sige, pwede yan. Be. Ala, gangis? Sige na, ikaw nilungkot sa Gangis? Ganindot sa gangis. Murag pito ka magbatunis. Pwede niya. Sige pa. Paak yung ganon. Masakitan. Sige to, paak. Ay, salamat din, ha? Pogi ko di mo. Salamat sa Abner, ha? Happy kay kauban ni mo. Kay bisan, daghan ng laki ang miagi nako, pero... nagdugo gihapon ko diha ni mo. Dako magod kayong imo. Na, agad-agad na si Dakon. Ha? Agad-agad di ay? Agad na siya. Karong may tabo na to. Di ko gustong may bawa kong asawa sa tabo na to, ha? Okay. Pero, oras ka gusto ko nga mo check-in ta. Ayaw dyo palibari. Aron dili ko mutukan sa imong asawa. Yan na. Uy. Wala din ito ng business kong asawa. Asam ka din siya. Ginoo ko. Ebon na siya sa among relasyon ni Erna. Mang milaya siya. Di ko musugot na biyan ko sa kong asawa. Di ko musugot. Unsa?
nakiktaban si Laura di ba unyok? Oo, Abner. Bubo, magod ka. Di ka parehas na ako. Ani adto, masakop man ka. Sinanay ni mo ganito? Wag ito makasakop nga doon ako. Pinaka-real style ba? Unsa mo kay? Ito. Alisura. Abim ko na kung piyansa ko tayo ang anak ni mo. Ito yung pagkitaon ko sa Laura tayo. Ito ka na pakitaan pa tuloy mo? Di ko masukot kayo biyaan. Dili tayo. Nilaya na to. Nilaya na to si Laura, ha? Ano? Ibiyaan na ka. Usa. Kana lang si... Tingnan na to yung mga yap. O katunay na na sa inyo. Gugma ka to. Huwag ko'y gugmang na tayo. Si Laura ako kasawa may akong gigugma. Musa, bawiyon ko siya gikagunyok. Kuhaan ko magbalik ang akong asawa. Natultulan gina ako ang napit nga kuya ni Unyok sa akong asawa nga si Laura. Apan mo ba na ko sa Laura? Mas ganahan ko na siyang Unyok kaya na ako. Ako yun na nagkasaha. Wala sa kumangitang samo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnold, bisan unsa kabuutan sa usa ka bana, apan kun ang asawa, dili na makahatag sa lawas nga panginahanglan, ang bana mangita og laing bakante nga sudlanan, nga kasudlan sa nagpanikad pang tinaguan, nga ang gidak-on mura og piso nga karaan. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Unsa pa? Naa si Gemma sa silong? Oo, dong. Naadong. Mubo ara bagisul og nasayal nak. Nato aso pa naglingkod. Og mubo sa kaing sinina. Kita kong pusod. Nindutas pusod nak, oy. Pusod rin nindot pa? Oh, kung lami ang pusod, samot na yung lami ang ubo sa pusod, di ba? Anya? Nag-unsa mo ko na siya din Ikaw ang tuyo, nak. Lakaw. Kanauga dayon dito. Naunsa ba tayo ni si Gemma, Babae nga dako unya. Mo ay mamisitas laki. Nagpakauaw na siya da. Ako ba'y ikaw, nak. Tilawa na ni mo kausa. Lami ka ng bayhana, nak. Pa, wa ko'y gusto niya. Aw, kung gusto ka, ikaw nalay panguyab niya. Tay pa ba? Kanaugon ko siya. Ako siyang itupo ni mo. Gana, nak. Sige, nak. Ingnan nga ako'y manguyab niya. Basta mo sugot lang na nak, nak. Kutok-kutok yung agi, anak. Jem, ayaw nag-usba ni gibuhat ha, nga ikaw mo ay mamisita og laki. Uy, ngilad kayo na Ang mga tao nga nakakita ni mo ron, nga ikay nanong dinis amo, ikaw tingali ron ang ilang gilibak. Ay da. Bahala og malaslas ng baba sa itong mga silingan og linibak nako. Basta kay way magbuot nako og ako'y manong og laki. Dako ko gusto nimo Arnold. Basta sige na. Panguyapin ako. Sige na Arnold. Ay wala gyud gusto nimo day. Basta sige na day. Lakaw na. Uli na sa inyo ko. Sige na day. Asa ka uli? Ni ana noon ko niya. Muuli na noon ko. Arnold. Chimo ay. Ano kong gigakos? Ano mong dugan ay? Ni dapat sa kong dugan. Iyod day. Uy, iko day. Asa kabuhian. Ang imong mga bilbi. Ukuban ko ni Bi. Baos kinugahog. Lips to lips ta. Wala na ni. Ikaw bitaw ang namin. Saan di ka pengon sa kwarto? Ay! Sige Arnold. Dako si mong kwarto. Makaplastar taog taron. Dako si mong kwarto Arnold. Sige Arnold. Tagbawa ko. Ipaya ko. Kabuya Nalipay ka ba sa ating buhat Arnold? O Jem, maiuhan mong mudaw Pero, hugot pagyapon ka ika. Arnold! Nak! Umana ka, nak! Hala, si Papa nagpaabot din na ito nga mahumanta. Opa! Uman na ako pa! Gawas diha, be. Gawas, nak. Ako na sa'y sunod. Gawas diha, nak.
Day, Jem. Mo di bansin ko ni Papa, day. Gusto sa siya nga, mutilaw ni mo. Mangiyo ako, be. Patilawag, ikausas Papa. Ay nga no, good. Dili ko babaeng burikat, no? Nakagusto lang ko nimo. Mao nga ako may nanong nimo. O karon nga may nahitabo na nato. Kinahanglan nga imo kong pakaslan. Uy, buyag. Di ko magpakasal ni mo dahil, Jem, uy. Wa ko'y gusto ni mo. Wa, Jem, ah. Tinuod ba yung gisultigaw, patir? Nakagusto na ko si Daisy. Ay, sos, mo may sulti niya na to. Mag-iyab ko na kaniya. Bili mo, di kaniya pagyason. Iya di ka sulton. Mao bagaw. Kung mao, mamisita ko niya ka, patir. Ang tinuod ka, siya akong nagustuhan. Busain niya siya ka. Nagkaroon gabi eh. Mamisita ko niya. Ingno dahil ka. Oo, lagi ka. Tilaw na yun siya ng imong piso ang karaan nga ang gilingin nun. Murag pisos karaan. Grabe ka. Perbida. Ako atos di siya. Kaya na rin ko na tabi. Uy! Ay kabala ka. Kung magka-oya ni Daisy, hatagan na kagkwarta. Ha? Sige na dayon. At tuan na siya gaw. Sige na dayon gaw. Salamat eh. Salamat kay Daisy nga imo dayon kong gisugot. Salamat kay kaayo, Daisy. Kana tungod kay nahigog masab ko ni mga Arnold. Pero unsa Daisy, ha? may sakit ba ako? Doon ako'y sakit, Arnold. Ha? Ikaw? Doon may sakit? Unsa'y sakit mo, Daisy? Ha? May sakit ko sa kasing-kasing, Arnold. Ug matod pa sa doktor. Dili ko mahimo nga mangal sa ubugat. Aw, kanara di ay. Abi na kung unsa ng sakita. Abi na kung may sakit ka na diha nga kanser. Okay ra na dayo eh. Kung ako yung mga bana, ipasali ko nimo. Nga dili ka palsahon og bugat. Dili day Daisy. Salamat, Arnold. Gusto kong magpakasal dayon ta. Di ko gusto dugay nga uyab-uyab. Magpakasal dayon ta. Sugot kay ko day. Nahikugma ko nimo. Busa. Pakas lang tadayon ka sa labing daling panahon. Daisy. First time na ako. Ode, garo. Agay! Kasakit! Hinangi! Anay, kasakit! Himgit kong gitatugan! Arnold! Mag-isa ginawa! Bukaat! Gay! Nakuyapan si Daisy. Daisy. Nakuyapan ko siya. Bahala, nakuyapan na siya. Padayunon ko ning akong gibuhat. Daisy. Tagmawagin ako eh. Oh, si Daisy. Wa pa gid siya mabili ka sa iyong panimuot. Hala. Ako rin siya gidatugan bayo. Tapos di siya mayo nga ugatan. Day. Daisy. Diyos ko. Hospital. Dalo ko siya sa hospital. Tabang! Nah, mo gidangat ani. Mao pa gani pagtorjak ni Mos imong asawa? Nadadayog ospital? Opa. Ug matod sa doktor, dili gid ko na maayo nga sigihan og tudyak ang ko kasawa. Kay gawas nga masakiton siya og kasing-kasing. Ay sakit pag ikaw siya sa matris. Bawal gay ni Daisy ang pagpagigilawas pa. Oy, oo niya. Unsa may huna-huna ni mo ron, ha? Ambot lang ini pa, oy. Gusto ba kay ko nga mutudyak sa mong asawa? Kilamig kay Daisy. Bawal man ko, no? Oh, ang imong buhaton, Nak. Totoki na lang na. Magabit lang ko pa. Musabot naman tingali ng akong asawa.
Di ko mabuhi kung may tudyag po eh. Wow, nahala. Maorog mo ka na isulbad. Sige, pangabit. Pangabit, Arnold. Maubagaw patir. Ingon ana ang gisulti ni Gemma. Oo, anda mo rin siyang lipay mo. Kaya hangtod ko na karon. Gusto kaya pa siya ni mo. Wa mo na ko'y gusto ni Gemma gaw. Pero, di man mahatag ni Daisy ang kalipay nga akong gipangita. O ba? Busa bahala na lang niyo eh. Mangabit ko. Og si Gemma ang akong gabiton. Si Gemma. Maayo na, mo na importante. Ha? Kung maminyo na kakilan mga bit yung ka, mo na good move. Unsa? Mao ka na, Arnold. Karon nga nagkarelasyon na taog usab. Og nahatag ko nimo ang kalipay nga wa mahatag sa imong asawa. Buwagi siya. Kita ang magtipon. Magtaban ta. Biyay imong asawa, Arnold. Oo, Gemma. Mahal ko si Daisy. Dili ko makahimo og biya niya. Kung dili ka makagwantay nga atong relasyon, nga imo nga ini, mangita ko gayong babae nga musugot nga himuulan akong patsyanan sa akong kahidlaw. Dili ko makahimo pagbawag ni Daisy. Dili, Gemma. Arnold. Sige, sige. Masugot na lang ko sa gusto mo. Ayaw lang ko buwagi, Arnold. Dili ta magbuwag. Dili, Arnold. Nahadlok kong bawagan si Gemma nga mamisugot na lang siya sa tinanggo-tago namong relasyon. Kaya dili ko makahimo sa pagkibuwag sa akong asawa. Mahal ko ang akong asawa bisan inutil siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnold ginaingon. Gibuhat ko na ang tanan aron bar og dili magubang atong pamilya. Apan ikaw ang gusto nga may tabo kini. Busad dawaton ko na lang ang tanan. Morning na itabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Doon lang ako sa amo ko. Di lang unta matinood ang tanan nga gisulti ni Mama Maring. Di lagi yun unta. Ani mo dagungan. Chill. Basi, kano moabot ang hindi mo kumain na. Sinis kwarto eh. Gila kong kwarto. Gila ka mo. Okay, para yun na gina. Lamin na kayo na. Hindi ka mapugan na eh. Inoon ka gisulti sa kinahan. Ano ang kabuhat naman ini nako ti siya? Pasaylo alam ko dong Arnold. Sige magkatrabaho good. Huwag ka ba na sa akong panginahanglan? Kalan ko ani ba? Sorry bay. Nadala ko si mga asawa bay. Pagkabalibad kay, lamin mo kay siya bay. Bitmay hanoy na ning iya bay. Lamin magyapon. Ano yan? Gamay man ang imuha. Dako man ang ako ha. Mida. Waram gaya na magkatunga ng imuha. Hindi ko pa sure. Iwasa na ninyo. Iwasa! Ay kabala ka! Iwasa na ninyo! Arnold! Pinatiwasaan ni Dong sa ilo ko! Krisya, wala minor eh. Ikaw munggo. Inanta ka nga. Dita di sa inyo. Pabol diha eh. Di ko yan ang imuha diha. Gamahay ko ba yan mo. Putag kagamay ang imuha pamurol diha. Dini, diha agis bitana ha. Si Bat na yun, Jerry, lakaw na. Mag-unsal lang niya ang among anak. Gamay pa man na. Kanya ang bata. Hay naman rong bata, ha? Pagsula ko sa bahay, nakita ko si Junior nga to, pamasduyan. Karon nga personal na nimong nasakpan sa akto nga nagduwag kayo ng imong asawa. Nya sa may plano nimo? Mukiha ka? Or imo na lang siyang palayason sa inyo? Ay, di ko bukiya mo eh. Kapoy na ganyan kiha diya. Palayaso na lang ako na siya sa amo. Di na ko ganahan niya. Nawa na kong gugman niya diyang nakita na kong agikabayan sa laing lalaki. Okay, rasad nang imuhang ko ano, desisyon nga di na kamukiha. Buwagin na siya. Palayasa siya sa inyong panimay. Pasailuan na lang ko dong. Saylo. Gibasulan ko na ang tanan akong naimong sa... Karon pa. Hoy, Isha. Di ko madaan na yung mga kilak daw. Di kasubo na ko. Ugwa na ko'y gugman mo. Nakita ta kang nagkipatungan kag laing laki. Nawa ang akong gugman mo. Huwag man ito makatandog ang iya ha. Kamay man kay itong iya. Layo na kay itong iya ha sa imo. Lagi ko magka ang iya sa ako. Unya nga nung nanghilap. Nagpahilabot ng kaglaing lalaki ha.
Nga no? Ha? Timo raman to. Timo? Mo? Timo? Nagsara magka-mature na ako. Pero ikaw akong love. Ikaw gyud. Ikaw gud akong ipakaslan ko eh. Magbuwag to eh. Magbuwag ta. Layas din ni sa Arnold, palimay. dili ko mulayas. Dili? Ato ni kaugalingon mo, di ko mulayas. Dili! Di kita ka mulayas ha? O sige. Mag-antos ka uban ako. Nakabati ka? Ha? Mag-antos ka. Tungod kay giluod na ko nimo. Nakabati ka? Luod na ka. Hugaw ka ng pagkaasawa. Arnold! Mayra gyud nga ni ako sa inyo. Kay dunay makabantay sa bata. Kay mulakaw ka man kaha. Asa man ka? Muadto ko sa babae nga ako nagustuhan ma. Si Marie. Pero nak, sugton ka kaha ni Marie. Nga nasayod man siya nga may asawa ka. Bisan biya todo og dili na maayong inyong relasyon si mong asawa, no? Pero wa ba yun mo magbuwag? Kay niya pa man gihapon siya sa inyong panimay. Bahala na siya niya. Kung sugton sa ko ni Marie, di na lang una na ko siya dadon din isbay. Unya ko na siya dadon kung mulayas na ginang maluibon akong asawa. Nak! Maluoy ka na ako, ma. Tabangi ko nga mapasaylo ko ni Arnold sa sanga ko na buhat. Ay, pastilan kanimo tisya. Nahigugma pa man day kakas akong anak. Unya nga nung imo man siyang gibudhian. Timo-timo ra lagi tong ako nga to ni Jerry, ma. Kagamay ato kang Jerry, ma. Tagsara magukuma. Si Arnold tagsara kayo magto ni timo-timo na lang ko atong Jerry nga perting gamaya. Sa nga mortal ang imong gihimo tisya. Og dili tagyud mapugos si Arnold aron mapasaylo ka. Kung ako pa ikaw, no? Layas na lang dinis inyo, uy. Kaya wa na magigugma akong anak nimo. Di ko mulayas, ma. Dili cute. Bahalag mga bitsiya, dili ko mulayas. Dili! Salamat day Maria nga imo kong gisugot. Salamat kay day. Pero, Arnold, may ugma ka ko ba nimo? Ha? May asawa ba ka? Bisag nagbudhi siya nimo, pero naamanggapon siya sa inyo magpuyo. Day, sa pagkakaroon, di lang una tikadalon sa amo ha. Apa nakasiguro ko nga kung magkadugay ang atong relasyon, bulayas ra na siya. Kaya di nagigumutagad pa anak niya. Mahal ta ka. Ug manghinaot ko nga dili ko magbasol sa akong pagsugot nimo. Manghinaot ko, Arnold. Kadak kong sayop yun na nang misugot ka ng Arnold. Oy, minyo mo na siya. Di na siya magkasal, di mo binasawa na siya. Tay, mahal na ko si Arnold. Di man sa kumahimong awayan sa iyang asawa kay siya may una nga nagbudhi sa iyang banap eh. Naunya sa mga kasagahan, ang pasiksi mga. Mag-date man ming Arnold, tay. Manoroy man mi sa mall. Pita. Basta mao ni isulti na ko ni mo marihawa ko malipay sa imong gibuhat ron. Nga naking relasyon kag laki nga doon ay asawa. Api ka ba na to, day Marie? Oy, dong. Asa di ka pa inyo? Gikan tag nangaon sa mall pa. Asa man ka? Mana pagkaon. Ano tag mo to? Okay ka, ha? Sao ano po ang doon na ito kagupan? Ansay imong gisulti to? Kagwit lang. Nga naman eh. Gipahunong lagi ni mong motor. Oray. Aron, madungog yun ni mo ang ako gisulti. Ha? Day Marie, manutag motel. Motel? Pero dong, mahadlok ko eh. Kahadlok, mahal ta ka. Busay kahadlok. Ay, Marie. Marie, kalamin mo ako. Ano? Di na nila ako kaya. Kabayo! Kabayo Dako kay mo man sa kabayo. Ikwatan sa kabayo sa dulo, maom lagi. Mo ba? Dali, be. Tanaw na to. Ipasalik na ko ni mo. Tamain mo. Di na. Tay! Kayot lang. Di pa.
Sakit kayo. Abot na katunga. Gusto na yun. Sakit kayo. Mari! Nakuha gayo na. Huguman sa nitabo. Samot nga wa nagigugugma sa mabudio na kong asawa. Nagpaabot na lang ko nga mulaya siya sa among panimay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jeya, ginaingon, higugmaa ang imong kaaway. Pero unsaon nimo paghigugma sa imong kaaway, nga giilugan ka man sa imong kalipay. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong hikalimot. Unsa? Magminyo ka na, Jaya? O ma. Ay, nagdali ka pa ya. Sakto naman sa misa edad ni Brian Magud. Sakto na lagi. Pero parihas mong way mga trabaho. Sus, mama, uy. Isayaw na lang sila sa kaminyo onda, Rubida. Mauna diha. Mabdos tas Jia. Di man pod ko, no? Nganong nagdali man sila? Ay, ambot na bayhan na, uy. Mura bag mahadlok mahutdag laki. Di ko gustong magbinyo sila sa Brian dayon. Di ko masugot. Dunay na kong yuta ang ginikanan ni Brian, ma. Pa. O kung mahalin kini, mo igasto sa among kasal. Nga di mahalin. Di saan mo kaslon? Oh, kanagay, gipugan kasi ang papa ug mama. Hindi lang ta mamugos nga magpakasal tang duha, Gia. Brian. Maayo kay nakasabot ra mong duha si Brian, Jia. Ako sang giinan si Brian, ma. Nga mangita sa sex table job aron magtigom mi sa dili pa mi kaslon. Maayo. Og ako sad mangita sa kog applyan nga call center. Oh, naaraman di ay na, Gia. Gia, nadabas ko trabaho nga akong gi-applyan. Unsa man trabaho, Brian? Kuan, massage parlor. Unsa? Sa kadaghan mo ka-applyan nga trabaho, kanang yung massage parlor? Kuan, daghan mga pariner nga mga customer diha. Dagko sa mga hatag og tip. Gusto kong lalaki nga mo massage na ako. Yes, ma'am. Brian? Sir. Ikihandle ni Miss Beautiful. Ay, ma'am. My name is Brian. Usa may mong gusto nga masahe, ma'am? Soft or hard? Soft o hard? Ha? Unsay? Gusto kong soft lang nga pag masahin mo na ako. Pero gusto kong hard. Unsay hard ang imo ipasabot, ma'am? Kaning mo hard? Extra pay ang hard, ma'am. Hatagan ta ka? Pila? 5K, ma'am. Okay. Go, Brian. Jia, nag-unsa ka pa man diyas gawas, day? Naghuwat kong Brian, ma. Naunsa ka? Usa man oras sa mo anis, Brian? 8:00 man ang among sabot, pero wa pa man siya. Ay, nagtrabaho man gud ka, ha? Oo, lagi. Pero 7:00 man ang off niya, ma. Naunsa ka ba ya? Basig na traffic, oy. Traffic good town. Mauna ni ron. Wa pa gani mo nakasal, mura na magkakasawa. Nga anhis gawas magpaabot. Balik dito sa ato, oy, Gia. Nice ka mo massage. Salamat, ma'am. Minyo na ka? Minyo unon pa. Nagtigo mami sa akong mga saunon, ma'am. O na may magpakasal. Bitaw, kay lisod na ka rin ang magminyo kong isapi. Oo, maugid, ma'am. Green Lancers ka sa? Yes, ma'am. Kahibaw lagi ka. Usa ka sa mga varsity player nga sikat? Green Lancers po na ka, ma'am? Oo.
Lain man akong gibating kakulpa. Unsa man kay nahitabo ni Brian? Jaya? Pa? Nusa ka lang na himong model. Parehas lang yun mo mama pa, uy. Saan ka eh? Balik-balik, lakaw-lakaw, paso-paso, mga ganyan. Ano sa mga... Naghuwat lagi kong Brian pa. Kay mo ni di. Oo, misaad man siya. Duty ko ron sa call center o alas 10. Alas 9 na lang, wa pagyapon siya. Kay magpahatod ka? Oo, lagi. Ako lihatod ni mo. Hello, paabot ng Brian. Kaya maliit, hinong kasi mo trabaho. Nagduda kong Brian pa. Kaya doon na sila yung uyab. Jaya! Wow. Kalami na sa kong gipati. May ganang akong pamati sa kong lawas nga. Namasiyaan ako ni mo og soft. Hard na sa isunod eh. Oh, sige mama. Kadisa, ako ilag ang pultahan. Butangi sa gawa sa door na pag don't disturb. Marag niya livids, ma'am. Niya na ito sa call center mo trabaho. Jaya, naog na diya. Pa, kung moabot si Brian, ingna nga nasuko ko niya ha. Pastil lang, anak ka. Muna warm up ni. Ayaw ko sa kong ito ba? Oh, mama. Aron dali lang mo hard. Nidon. Nice ka arms. Thank you, mama. Uy, di ka remember nga? Wala ba, ma'am na? Kinsam na ituod ka, ma'am. Ako si Kasumi. Hapones ang akong inahan. Pinoy ang akong papa nga teach sa lancers. Ikaw si Kasumi? Ang pirmi magkadaog sa house? Kontrams? Ya, magkadaog pirmi sa contest? Opa, ibugi ko ni mo. Akasan? Ibukay ko ni mo. Sweet man mo ni Chaya. Sige, ang suon mo, ma'am. Sumi na lang. Ay nang ma'am kay marabis na ko pamatiyon ay enough na. Mag-hide na ta. Huwag ko magdaon. Na-hard ko sa bahay. Dugan na ako nagustuhan. Karoon na, maangko ni kita ako. Wait! Straight ka. Romance. Next time na lang kasi. Wag na sa massage bar. Sophie. Sao? May gawas na yun. Ganun late ka mo uli? Nag-overtime lagi ko. Di ba ka magkasabot, Gia? Undang na si mong pagtrabaho ng massage parlor, Brian. Gia? Basag dilag pa undangan ka na ni Chaya. Okay rin ako. Lainan ko nga ako'y bana, unya. Wa ko'y trabaho. Unya sinusa man si Chaya. Unsaon? Hard magot kay ng imo. Boy, ilang kasumi kay. Dali na kayo ng mahal. Gahanpot ko? Pagkawas sagot niya. Na hard Inis. Mata ni Gia na. Sige mo mag-awas, Brian. Tuwa naman siya sa ilang muli. Ano mo ni Jaya, ha? May babae siya pa. Nasakpan ako sila. So? Brian? Gia? Hello, Chaya. Kazumi? Ikaw ang kabit sa akong bana? I hate them. Ginaingon sa balaang kasulatan. Higugmaa imong kaaway. Unsaon ako si gugma sa akong kaaway pa kung gikuhaan ko niya sa klipay. Dili mahimo kinaingon pa nga higugma mo ang imong kaaway. Never na akong buhaton. Sukat na ko masakti nga ang babae o kabit sa bana nga si Brian, mao si Kazumi nga akong higa kaniadto. Dili mahimo na ko ang ginaing nga higugmaon mo ang imong kaaway. Magud taon. Ug mao to muksunod sa atong Palamay Drama Compilation Part 162 o Happy Hearts Day sa tanan.
Na kung mga listeners, salamat kayo sa iyong kanunay nga pagsunod sa pagpaminaw sa atong makalingaw kay nga drama. Ug akong i-shout out tanang comments ako shout out na ako si Bernadette Larsi, si Oscar Baidog, si Ma'am Delsan 99, shout out mo dia ma'am. Si Hilda Asuncion, si Trigrig TV, shout out mo dia. Si Clarice Pag, shout out po na ako si Isil Kanding, si James Panula, shout out mo dia, James Panula. Si George Plistico, shout out mo dia og sa inyong tito. Si Rosemary Princess, shout out po na ako si Ginaline Saros, si Barbie Casdi, shout out. Kung mga ito mga listeners, na nag-comment sa ito, atong shout out. Tangatangin na po na itong sunod nga upload mga listeners, atong part 163. Ano po na itong isunod mga listeners, o daghan po salamat sa iyong tanan.